Leo og share sa itong Facebook Live karon mga amigo. Gawas mismo sa iyang balay sa 3 de Mayo, Dico City, gipusil sa wala pa mailing armado si Kapitan Oscar Dodong Bukol Jr. samtang nag-live broadcast sa iyang Facebook Martes sa gabi, Nobyembre 25, 2025. Madungog sa video nga nangayo pa o pakitabang ang gipusil nga si Bukol. Dead on arrival sa Digos Doctors Hospital ang kapitan. Tungod sa nahitabo, girumbo sa mga tao ang ospital na gidalhan kang Bukol. Nagpaygayon sila og vigil aron manawagan og hustisya. Subay sa investigasyon, nakayagom og usa ka pinusilan sa lawas ang kapitan. 2 ka basyo sa bala ang na-recover sa mga otoridad sa crime scene. Dili pa matino sa kapulisan kung unsa nga kalibre sa baril ang gigamit sa pagpamusil. Sumala sa kapulisan, gipailawom na sa autopsy ang patayng lawas ni Bukol. Personal grudge ang usa sa mga anggulo nga ginasubay sa kapulisan nga posibleng motibo sa krimen. Dunay persons of interest sa krimen. Apil sa investigasyon, ang pula nga sakyanan nga nakita sa live broadcast ni Bukol nga posibleng getaway vehicle sa responsable. Sumala sa kapulisan, posibleng planado ang pagpusil kang Bukol o posible sab na gun for hire ang responsable. Gikundina sa Davao del Sur Police Provincial Office ang pagpatay kang Bukol. Isang tama lang talaga yung tama yung Kapitan Bukol. So, hindi natin dahil yung distance naman is na more or less nasa 20 to 25 meters, medyo malaki. Ipasalig karon sa Police Regional Office 11 na mahatagan og hustisya ang kamatayon sa kapitan. Tuloy po ang pagkuha natin ng mga ebidensya, ng mga CCTV at tuloy-tuloy po yun na nakakuha po doon sa ibang parte pero hindi pa po gaano malinaw yung ibang kuha. Nagmugna na og Special Investigation Task Group kon SITG nga mututok sa kaso ni Bukol. 2 million pesos na ang ihatag nga reward sa makatudlo ug makatag og impormasyon sa mastermind ug nagpusil kang Kapitan Bukol. 1 million pesos gikan kang Governor Evon Cagas ug 1 million pesos gikan kang Vice President Sara Duterte. Si Bukol ang Provincial Chairman sa partidong PDP sa Davao del Sur. Gikan dinhi sa Digo City sa Davao del Sur. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.